Madung gabi guys. Hay. Ako nag-vlog ganina kay grabing labaras ang pero nakapalit na mig milk ni Dalton eh. S26 Gold money milk ni Dalton. Today is nag-ilis ko binta-bintaha pod kay magkuan mi karon. Nami karoy family dinner sa side ni Undoy. Kauban na tunay tang mga in-laws manihapon mi atus lungsudaan. So makita ra ta dito dyan nag-order na ko daan ning tawag mo ko namo kay number nila nag-order na ko daan dyan. Mostly mga seafood ran gi-order kay na lanag na mi kinaon og karne kay sugod pa pagka 24. Jahang to pagka New Year, grabe kinaon nagkarne kasi ihag baboy puro ditson nga na damo tong nangita ko kanang isda sabaw. Nangita gani po ko sa padan ja wa man hutdan mo kuno sila. So anyway makita-kita ra ta later kay hapong pakita na sa ang mama o papa. Kay murag wa pa na napakita si papa, nakakita na ba mo? Kita na di ay pero dugay ra to. Og syempre guys, ang bugtong nga laki nga apo sa Nukalan family. Walang iba si Dalton. Good evening. Oh, naka-polo shirt ra na si Jan. Diyan na lang ipajamahan daan kay jag makatuog na anja madun ang diretso na. Si Indang, gaban pa na si Indang. Napapil ko. Kay, wa man jay kauban sa bahay, naglaag man si Jan, jam jay kauban sa bahay. Ibilin siya luoy, wa jay panihapon. Mong, tatanda mo si Inka. Kay malipay man Dalton nas Inka. Dang na pa na nagkuang Dalton dang katunay kon sa liog, babes. Wa na ha? Nalipas Dalton ka na word. Sigdra kaya tong butang babes unsa maglaway-laway ni. Wah, uy halang kita gak kuno sudlanan sa atong kamera. Dana mi guys, unsa to mi sa ibabaw. Labat lagi hango. Uy, wala may wawa ni labat sa. Uy, duha na ni kaadlaw. Tulo na dyan ni kaadlaw. O pwede na wag labat sa. Tada, naka-set up na. Awa guys, bio lagi daari guys. Ay di maklaro, lamin tada ni buwanin pa maklaro. Nay buwan ron de. Bro, dugay. Kuan maguni, kitang river ba di maklaro. Ngit-ngit kay way buwan. Darang mamang gwapa. Ba. Mamang gwapa. Adung ko anay. Murag mabug na murag padung ko mugahi. Nakabalik ka? Abri sabi. Mga na lang dito ka. Lagi dito mo na. Wa man, mura ko padung mugahi. Kanila tag suba, sundak ko nang suba dia sumpot. Gutos lang magmotor sa suba. Chapik ko sa tigsi. Motor ba? Oh, karon na. Sagdad ba? Di ba? Papato ka dili. Ado na ba niinom ra ko garay mura ko padung mugahi. Nagi ba? Nag-calcium ka na? Nainom ako ganina pero basig nakuwangan na po. Basta mawala na kayo may sabaw. Nainom naman po kag isa ka calcium. Magpakuan ra ko sang kamot kay murag nanaga nagahang kuan ba murag padung mo banhid ng pagalawa. Tail. Kalit. Sana ka? Tikas. Dali ra ko mo ba? Murag magpadung lang. Magpadung gahig ang mga tiil. Idugong gud ko nagsugang dugo. Dahara na hiro to. Ano naman, sa nanon na yung kay panagsarap ka magadiring mo ng pitukar, kaguwang. Ano na damo Calcium gani ha. inom ko. Pero ang giinom ganina lain mo tug brandy so kung adun tong yelo. Ano? Di nang generic dapat. Wala siguro ka dahil may doktor sa lang. Ang karon. Namugnaw ko no. Namugnaw wa. Bugnaw. Ano giantos na ganina ram gunin ang giantos sabi ko mawara. Kas gadang la. Ras ka ang gadang. Kana magabati kog sakit. Tapos kang dihay, nagbayad, Beta Plus. Grabe sa ibang mulut na sa tangan ang kauran. Eh? Ko din para sakit ah. Kinit eh. Para sakit nga. Kinira ang gahilot eh. Murag na tingin na sakit ganina kay murag magbanhid na jud to. Sabo. Ayatan at... Di mampus papa mo tubag tawagan. Ang gisuwayag tawag. Basig nag-drive. Nari ka na, siguro na.
Yan to sa magmotor si na naman. Yung padong siguro. Bahan. Yan na, kompleto na. Yan na. Father, mother. Ate o kuya. Ate o kuya. Lola. Oh. Tapos, kuya po na. Tapos yung mga kuya na to. Sa mga kuya na to sa likod. Oh. Mga kuya ni Undoy. Kanang doha kalaki lang na. Kuya ni Undoy. Kuya, ay. Pero si Undoy may maaag kuya. Luoy lang po. Parehara bitaw tagpapil doy. Manghudta pero maaan tag ate. Yan na, manang na. Uwa pa. Uy, nagbata? Ama sila. Tapos video kihan. Anak dal kay kuan di adal bugnaw. Ha? Wa sikat siguro. Nga nagkauban ka tinan tibok lamisa. Magway mga apo na kan nahimo Sabi na ako ka ng Daplin nag-highway ni. Panasin ko na. Ay, sapa. Hi everyone, mga antanin og mani. Mani ni tin naka-harvest is dyan kaugaling ng tinanom. Oh. Congratulations lang nga naka-harvest is dyan kaugaling ng tinanom. Abi na dyan mahurot rag kawat madugan ni kayo naka-harvest pa dyan sa mga pila pug kagantang na bahinan po ko darig pila pug kasalmo nakadungag agaban gi pagkilaw naman na mas undoy. So anyway, das undoy og si Dalton nalipay nis undoy kay natuman na gid siyang pangandoy. Pagbote ni sayo tali kang sa langit. Natuman gid siyang pangandoy nga magkatapok sila man nagsuon tanan ug ilang na magpapa nga matapok jud sila ba. Uy, salamat. Congratulations! Salamat ka doon mo. Hindi pagtungod mo, di mo matapok. Katag ng yapon. Ngano ako may nakaangin? Ha? Ngano ako may nakaangin? Nga may ako. Ako din nakaangin. Nga magkatapok o ba? Sawa man. Since kung siguro time nga gagmay pa mi natulog siguro time nga makatapok ni sa una mga year 2004, 3. Ngano man. Ana. Kung dinas undoy mo heart to heart of be, ngano man. Ito. Ngano man dyan, nga nagtapok di sanday mo pa pa. Hindi sa una kay sa wapay ka ng mga katong normal pag among mga panginabuyan bag. Kanalang magsakay-sakay, mamotilya, mangisda, anarang Nga pa mo yung mga pagkakitaan. si mama sa linding ra. Sa totoo, nagpadadong pa hantod ka ta karon. Minta mo magkalusod Hindi may makakatag-katag. Kalat-kalat man. Tukas ara mi nakatapok jud. Sukad-sukad? Ano sa raman? Katurang maka Sagbay pa mo. kada usa na mo datos pagkaunan eh jahay migampo. Wa mo na hiusa. Katulang tayo mga kuan sa pagkuan na to pag next to wa na sunod. Mga kuan na lamang. Kana lang na yung mga okasyon sa wag gyapon matdi gyapon matapok kay di gyapon papakat. Karon na jud ini papa na uli na di na ubalik ug bakaw. Yan ang ba. Na may mga rason nga nang di matapok ni. Tagay ko usa ka rason nang di mo matapok. Lagjo, katag. Hindi, normal naman mag-away-away sa tibok kami, sa pamilya mo. Naaway-away na pud mo ginagmay. May mga Pero failure karon ba? okay na. May mga failure. Karon, may gamay. Hay na gamay simba ko. Dapat dili buto kay na may gamay. May mga gamay. Pero napasalamat jud ko kay nalipay sa undoy gabi nakita na si Jang Naw nga nalipay si Jang. Lamig Jang smile. Kaya gisapot ko gabi kay dugay ng abot. Ja, trading pa jud kay abi di jud mo abot og ilang papa kay mo jud kinadugad sa ning abot. Ulbaan na mi na di Patriling mo punis, abot. patriling punis purod. Medyo gani kani abot ra kay la kanat undoy dalo gani kani abot. Last aga ko pa jud gabi sus sabi ko ma. Malajo lang abi ko kugma gahi na pud. Ang sensation ba katong netabo na katong alam mga cellphone na to dan disgrasya katong mga cellphone dang ipang lagnot ni Dalton. Ano imo mga Okay pag imo lang kan ibabaw na ilaw magahu. Ano imo mga? So, unja, sa pay mong gi. Ingan sa imong mamang papa gabi, mura magda kay hang. Wa man. Wa, mura kay ingan. Nakoy nila huy ag bayad ninto ambi. Hoy. Mangguba. Nagdak na. Pero ni Yung mga to guys, istorya nila guys, na aman jud kita pamilya na aman jud tay mga problema iyan na. At kisag ila, wala jud nigdugay ba na naay mga problema nagka-ayos gyapon sila. Sa year 2024 nagka-ayos sila. So manang nalipay pud ko kay na part pud ko ba sa ilang pag-aayos. Kuan bayad kanang naikag bayad ko ba pamilya sa simbahan kay makatapok sila maga picture na simbahan. Naikag ka? Naikag ko. Mo bitaw naka-decide ko may mag
kuan ka ta gadiring ta. Jito jita. Kuya tag jito di kanang ano ba? Next goal na mo guys. Dili Palawan ko no, Palawan. Book si magpapaupuan. Palawan ni Palawan. Palawan Hotel po siya. aron mag gilhang pag-ibig. Sindi ulit ng init na apoy. Ah. Dara imong gipangado na. Lungkod na. Kusog man nina. Ako di na kusog magali agas. So guys, anyway guys, thank you for watching. See you again on our next vlog tomorrow.